Kalipay nga nabati sa mga lumulupyo sa sitio Kalhaan, Barangay Minaluang sa lungsod sa Claveria. Human nga nabisitahan sila sa ikaunom nga higayon sa panggamhanan probinsya sa Misamis Oriental. Ning bag-o ubay-ubay na sab nga mga tabang ang natunol sa Kapitolyo ngadto sa Mukabat Dulan 300 ka mga lumad sa maong dapit. Kini sa pagpangulo sa Provincial Agriculture Office Conpagro uban ang hugot nga suporta gikan sa PSWDO ug PEO kundiin ang maong mga frontline offices naghiusa nga midala sa mga housing materials sama sa roof sheets, lakip na pagsuta ngadto sa nasugdan ng mga livelihood project sa lugar, lakip ang pag-assess alang sa ilang panubig ug daghan pang uban. Samtang ang 58th Infantry Battalion maoy nag-escort aron sa pagsiguro sa luwas nga biyahe ug pagbisita. Nagmabulukon sabang maong kalihukan gumikan sa presensya sa nagkadiiyang mga partner agencies nga nahimong katimbang sa kagamahanang probinsya nga matubag ang mga panginahanglanon sa mga nanimuyo sa hilit nga lugar. Inubanan sa tabang sa DTI nga mihatag serbisyo mahitungod sa entrepreneurial mindsetting ug pagtigayon og training. BFAR sa kanunay nga pagmonitor sa tilapia production project human mahatag ang fingerlings niini. UBI alang sa site assessment ug planning agig katumanan sa pagpatukod og school building ug basketball court sa Umalabot. FICO Foundation nga may mugna og market facilitation kanila alang sa mga strawberries gikan sa Pagro ug ang DepEd nga malampusong nagpahigayon sa enrollment alang sa oportunidad sa pagkat-on sa mga kabataan. Kining tanan nga mga programa na hisubay sa nasyonal nga programa ni Presidente Rodrigo Duterte nga mao ang End Local Communist Armed Conflict kon ELCAC kun hain gisiguro ang kahusay ug kalinaw mahatagan sab ang mga kaigsuonang IPs sa malambuon nga klase sa kinabuhi. Dili sab matukib ang pasalamat sa mga taga-sitio Kalhaan sa kabag-uhan nga nahitabo og nasinati na nila sugod nga gitagaan kini og pagtagad ni Governor Bambi Imano uban ang nagkadaiyang ahensya. Gani nabati gayud nila ang walay kinutubang gugma sa walay pakyas nga pagtubag sa tanan nilang yangungo. Lahi ra gid kayo dako ra gid kayong kalainan kay ang una-una among nakita diri sa una ang arrangement lang daan sa among sitio lahi ra gyud. Kung nindot man ang kanian mas nindot gid karon. Og in terms pod sa peace and order sa una digit kay mi katulog. Maayo ang pagpadagan ni Governor Imano kay sayo maging siya buulan. Sa una pa man nagyod nga maayo gid ang iyang leadership. Ang nabating kahingawa sa mga nanimuyo sa sitio Kalhaan, replika lamang sa paghatag respeto o garbo ni Governor Bambi kanila, sinikaran sa una na niyang gipanumpaan sa panerbisyo nga walay mapihig ug ang tanan angayan gayud mahatagan sa insakto nga pagtagad takos alang sa tanan. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambot Rajian Amor Maygay. Alang sa limpyog matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.